Lumura. Sakit ko nung buwan na. Ayaw kasi yung sayaw. Uwa. Hugas mo na. Ano ba? Ayos! Mangugas ka lagi ba? Mangugas ka. Ay, salamat sa inyong pag-subscribe sa akong channel, mga inday, mga undoy, mga gwapag, mga gwapo. Thank you so much. And hinaot po nga magsubaybay mo sa akong mga uban pang mga vlog nga pang-upload, mga video nga bang ipang-upload. Kung alam ni guys, ang atong vlog is mix vlog. Pero ang pangalan sa atong channel, dili Mix Vlog. Roby si Magala. Ayan. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, guys, please like, share, subscribe, and click the notification bell para always po kayo updated sa kami kong mga videos sa mga latest kong ipang-upload, guys. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Roby si Magala, guys. For today's video is muadto ta dito sa balay nila ni Dudong TV Road. This is the third collaboration with Dudong's TV, guys. So, ayan, kaban ako ang akong duha ka kids. Duha ka kids anya. Ang sister-in-law and naiusan siya gatago pagumangkon. Tago na sa kay wow. Abi, moy ga drive. Nagpandong na siya, guys, kay nay nagto dari. Nay kuwan mo gud sa gawas. Ay nagpandong isa. Ayaw kitingag nagpandong na kanay uwan sa gawas. And then naana ta diri unahan sa eskina. Tulay nga nagsanga. Mo din kini tulay nagsanga. Sanga? Ano? Kuya was tulay nagsanga na. Ano dai mo sama tulay sa ma. Ambot? Ang tuwis na ako? Natang balikan. Pohon. Alagi na dito pa tulay. I-close na ni Pekas. Ayun close. Buka ang garo. Dito na hanis ina to. Balikan. Is well. Sa kay nakabati video nila. Ay po dira sila. Akani ka trabaho din na.
na nata din sa balay nila ni Dudong TV. Dari ilang rider sa ibabaw. Hoy, bata lago na una uray ka. Padjong ni. Hi, kumusta? Hi. Ayo. Ayo betul. May tagbalay. Hello. Naunsa pa po ning mga bata? Nagkalat man ning lamisa, gito pa ta sa trabaho, gikapoy pa ta. Nagbuhay na ning ahong kamot na ning atos trabahoan nga arang daghang nagtrabaho dato unsa. Daghanang hugason na ning lamisa, asa man ning sa mga pang bote. Richard, asa ba ka? Dudong Richard. Nila, ate nila asa man good mo nganong man ning daghan man ning hugason ning lamisa. Ala diri mo. Nag-TikTok kami. Oy, Ma, hi ma. Sus, Ginoo ma. ko. Nag-TikTok mo ba? Dali ba TikTok ta ma? Paghilom. Ang hugason dito na daghan nganong mo nang hugas. Ay, ikaw man. Ikaw mo TikTok ma. Ay, kung pila ka gikapoy kung gikatrabaho. Manghugas mo. Sigdan o ni sigdan Wala, nila. gibawi ang bilpo natin. Manghugas mo. Hugas ang ikaw. Hugas. Ikaw hugas kay ikaw na may kaon ka. Nasa mo magtutunan mo? Oh, ikaw na lang mag. Ikaw na lang ma. Kulami ni Ju palungon oy. Oh, Mayo na ikaw na anak lang. manugo ginahan. Hindi mo mayo ma anak, amahan ma. Kung saan is mamoy? Sa hugas na ba? Di na magsigig babot-bot, musugot, di kay magsigig babot-bot. Asa kayo hugason biyama nga? Kalimpyo ano? O say asa ba ka na di asa man hugason na? Makita dana, gamay lang. Mo ni hugason na? Ah, Gamay ra man kaya ra man nimo mo. gamay ra bitaw kahan si kaya ni mo. Gamay ra lang hugas nga ni. Kung gyud mo ka panghugas. Kay Mag-TikTok ganyan, una mo ng trabaho, hindi ko man sa trabaho, bahala na mo sa inyong Bao pambuhaton. gani mauna sa nang hugason na bago ka magyaw. Kung sa mga bata ka, di ko buhat, baka nakigmayo pamatasan, dili na may mong manugo, ginahan. Aw. Nala. Dik mi daw. Ang ka na. Oh, ana. Gulit ta mo yato dito hugasan na. Ay, dalaw ko sa buwake. Ikaw na gagawin. Yan, yan, dyan. Ba, di jud ko kahugasan ni ma. Isa ba di hugas, masumangin naman siguro. Awa mao. Nawa ang gripo na. Siguro. Nawa ang gripo. Kay buong magkakawa na gripo di hangdaan, magkuha kag balde o kabo, hala, pagkaos dito, naas likod tubig. Adto na lang kumugas mo eh. Ngano ato mga dito nga plastic diha, pagkuha tubig dili dito magugas. Wa may gripo dito, na dito. Mawato na lang Asa kumugas. ba gripo dito ka dito? Na, nabuak na ma. Gina ganina kay kapoy ra ba jud kayo mangitag kwarta diya. Ang tingin jud ang atong mga gamit dong. Nadi kwarta hugasan ma. Hugasan na to, isgutan na isgut kwarta. Di kay na ang baso hapit na buak kay wa ka naginay Ang ama kay kulba-kulbaan man ako panahon masiguro magyaw-yaw mo nga. Manghugas na bitaw. Lagi ayo lagi dito pamugas diha ra ibutan na diha. Dili dito sa likod. Nada. May pag ikaw na lang mahugas mo, tinatuman magug ka ma. Ana ka oy. Sila naghada ko di mo hugason na. Usa ra mo tagikan-an ni daghan man akong gihugasan daw na. Te. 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 Ay sa
watabangi. Nagtapis ako diri kay Pardal ita mauman para mag-TikTok ka. Ikaw ra kay nag-chat pa mi sa kong crush. Crash boy. Kang mama bing crash na dai ka pantay kang mama ron. Ma. Ma. Awa natin mag-crash mo. Ma. Nawa. Ay. Sabi na unsa naman is mama tay. Unsa naman is mama na ron. Ma, okay na ka ma. Ay, sa lihin na Di pa po yung mga ano mo. Ang hugat dito mo, tabangi ko mo. Awa, tayo sa Nag-TikTok ko dire aron mawa akong kapoy. Wala kay bawa na. Ah, sige, Ang ang mangugan, mapsa mo, tato mangugan mo, makawa itong kapoy mo. Kawa mo, kakras-kras mo. Huwag ko tabangi, hugat mo, kaya kakras-kras. Aji na crush ko sa bike ba? Tara mo yung crush kay bawa mo dyan na crush kay study first. Ma, watong na dyan nakras sa bike ma. Sabi na crush. Nakras ya itong yung chat ma. Nana kay kachat? Nana ma. Ibagin na ka na ako. Di pa dyan mo hugas ma. Nagbiga-biga na naman, nagkras-kras naman. Bunali na ma. Bunali na kayo, mag-TikTok pa rin. Eh, wala, pahugasan naman. Pahugasan naman. Oo ma, kasabi naman, kasabi. Na, may di pa hugasan. Ala, kras-kras pa. Kasabi nagdaman na, kayo mag-TikTok pa. Kasabi na ba? Kasabi na ba? Kasabi na ba? Awa din ako mag-TikTok. Kung saan ka naman manin mo gas, mami kanina karong madali kung gusto mo mag-TikTok lang, mana sa tingin mo. Siya naman, kapit-kapit rin niya. Wala ka sabi. Na, kakras-kras ma, kakras-kras. Kasabi na ma. Na, kada. Sige ma. Sige ma. Wala. Oh. Wala. Awan na, kaya TikTok ko, ay kung Lumurap. Sakit ko kung sakit ko nung buwan na. Awa kasi sayaw. Awa.